Minsuro. Thank you.
Thank you so much, Mantibugao Minsuro. Sa dili pa tamo padayon sa unahan atong i paabot ang mensahe sa matag usa kanato kutob sa maabot nining microphone. Tananta nga niya karon dinhi sa BRCI area gihangyo nga mag clean as you go, isulod sa imong bulsa ang imong kaugalingon.